Hello people! For today's mini-series sa akong vlog, nag-ready na inyong ayaan kay mulaag na siya. That time is day off na nako. So, kana, nakiglaag ang bayot, silingan ra sad nako. So, kana na-prepare sad tano, syempre, babae. Di kita mod, di kita mang makeup, mangilay, mang lipsticks, etc. Pagwapa jud tano sa gwapa ang tadaan. So, samot kita ka pretty. Oh, look at me. I'm super pretty. Charot. So, mao din ang akong room nga giabangan. Kuha na siya kanang affordable ang presyo and also safety ra pod ang ako ang giabangan kay naman siya gate. Malakan ra sad siya. And then padung na ko na sa room sa akong amega nga si Bayot si Dayoy. Amo to man ba kato siya glaba kay nagsabot mamiyata nga maglaba siya daan before mi mulaag. So na yung gate. Uy dali oy. Wala pagdali oy os nga bisig oy. Dali oy man ako I'm ready. Samburik ka to pagid mahuman og laba. 5 minutes away mahuman na kaligo. Dali ra kay siya paliguon day. Then 15 minutes ago igot ayog binaktan day ang kung jumege nga budget day mo din ang merkado sa open lapu-lapu. So nanood mi na kay nagsabot mi nga mag food trip sad mi dito sa balay sa kong amega. So namalit lang siguro mi ana o kuan kanang halang-halangon lang kay favorite man sad ni nako, favorite pa sa budget. So affordable ra pod kay na ang presyo nila diha. Kiri mo day? Usa ni siya dapit eh. Usa siya ulit day. Ayos ikaw, kana? O today ang kuan sa kilo? Sa kilo lang pes. Ay pa tayo. Tagaya. Wala pa tagaya. Sa kilo. Kain tagilid. Ay kasi sa meeting. Limas ano ka ba diyan? Ay, thank you. Ay talo yan sa Karagada lang. Sa beka. Wala na, luag na uno. Oo, luag. Oo. Lagi, isa ka rin. Dali, virgin. Hello, baby. Yatay. Hindi ko sa bari. Hindi naman tila day, oy. Diri, skin na ba? Kaya na lang diri, agi. Dan ana dik sila ko diri day sa Japan day farm. Apiling daga. No. Ayo rin ko nang irubuang bigsiyo eh. Sige go.